Gala maing adlaw o salamat sa bagong nga kusog, salamat sa kalipay nga gihatag sa Dios sa matag usa kanato. Ug karon nakita sa bag-o nga libro nga atong pagatun-an karon nga mao ang 1 Timoteo. Ug maayo kay kini nga atong pagatun-an ug hangyo nako sa matag usa. Labi na gid sa mga pastor, sa tanan niya mga igsuon, mas maayo kung ato kining masuginod sa pagtuon o sa pagbasa para nga makabalo kita kung unsa di ay ang kahimtang o ang trabaho sa mga pastor, labi na gid sa mga pangulo diha sa matag iglesia. Sugdan nato pagtuon ang sulat ni Pablo ngadto kang Timoteo nga ginganlan og 1 Timoteo. Mga igsuon, ang 1 Timoteo ug 2 Timoteo dahil ang Tito mo'y mga libro sa pulong sa Dios nga diin mahimbaw-an ang mga pagtulunan alang sa mga pangulo. Kung unsaon nila pagdumala ang mga iglesia nga ilang gapanguluhan, pinaagi lugar ni ini nga mga libro, maayo kay siya nga mga giya, mga prinsipyo para kung unsaon lugar paggawi o pagdumala ang matag iglesia nga mahal ang pagpalit sa Dios niini. Usa ganganlan kining tulo nga libro og pastoral epistles. Pastoral epistles mao ang ngalan niini diya sa English nga buot pasabot. Pastoral para sa mga pastor ug ang epistles mga sulat. Sa ato pa mga sulat alang sa mga pastor. O pinaka-importante kining bahin sa Biblia alang sa mga pangulo. Apan importante man usab alang sa matag usa ka magtutuo kang Hesus kay daghan kanato ang wala masayod ug wala makabalo kung unsa di ay ang liho ko trabaho sa mga pastor o mga pangulo diya sa matag iglesia. Busa dili lang kini nga kaalam para lang sa mga pastor, kung dili bisan man usab dinhi kanato para nga ang matag usa hapsay o hanay ang pagsunod kung unsa-unsaon pagdala kanato sa atong mga pangulo. Na sa dili pa kita mo padayon niini nga 1 Timoteo, ato unang hisgutan ang background. Unsay buot ipasabot sa background? Naay background sa tao mga igsuon, di ba? Pananglitan kung asa siya na tao, kinsa ang iyang ginikanan, unsay iyang nakabut nga grado, unsay iyang trabaho, ug ang uban pang impormasyon may tungod kaniya. Mao iyang background. Naausay background sa mga libro sa Biblia. Kung kinsa ang nagsulat, usa na nga atong tukion o atong hisgutan kung kinsa ang nagsulat sa 1 Timoteo, kinsa ang gisulatan. Nganong gisulat kini? Kung unsay problema sa iglesia nga gisulatan ug uban pa, kini pipila lang kini nga mahisgutan nato sa background ni ining 1 Timoteo. Ug aron mahimbawan nato ang background sa 1 Timoteo, balikan sa nato paghisgot ang ikatulo nga pagmisyon ni Pablo sa dihang gauli na sa Jerusalem nga sakay sa barko dilayag. Basin makadumdum kita nga midunggo sila sa Milito nga duol sa Episo sa panahon nga gaadto siya sa Jerusalem ug gapaniguro siya sa pag-apil sa Pentecostes. Gani nagpasugo si Pablo ngadto sa Efeso sa pagtawag sa kadagkuan sa iglesia ug aron mabag-o sa atong mga hunahuna kung unsay nahitabo, magbasa kita sa gisulti ni Pablo kanila para nga mahanay nato pag-ayo ang uban nga nahitabo sa dili pa kita maghisgot ni ini nga 1 Timoteo. Basahon nato ang mga buhat kapitulo 20 bersikulo 14 hangtod sa 31. Sa panahon nga diha sa ikatulo nga pagmisyon ni Pablo, mibalik siya padulong sa Jerusalem, gapaniguro nga makaabot unta siya sa adlaw sa Pentecostes. Sige, diya sa bersikulo 14. Sa pagsugat niya kanamo dito sa Aso, amo siyang ipasakay ug miabot kami sa Mitilini. Ug gikan dito milawig kami ug sa pagkasunod adlaw miabot kami sa atbang sa Kiyo. Sa pagkasunod adlaw midunggo kami sa Samos ug sa pagkasunod nga adlaw miabot kami sa Milito. Sa ato pa mao kini ang pagpabalik na ni Pablo dito sa Jerusalem ug gani atong mainumduman dala man niya ang hinabang
sa daghan nga mga kaigsuunan para sa mga igsuon dito sa Jerusalem. Ug kung atong makita dinhi na maybay sila atbang sa Efeso nga nag-agi sila sa Aso diha sa Mitilene, dayon nakaabot sila sa atbang sa Kiyo ug hangtod nga nakaabot sa Samos ug sa sunod adlaw miabot sila sa Milito. Diya sa versikulo 16, kay nakahukom si Pablo nga mosaylo lamang sa Efeso aron dili siya malangan didto sa Asya kay siya nagdali sa pag-abot sa Jerusalem kung mahimo sa adlaw sa Pentecostes. Sa ato pa, tumong ni Pablo nga dili muagi sa Efeso ug dili muhapit kay nasayod siya nga kung pananglitan makaagi siya didto ug makapit sa Efeso, posible dili matuman ang iyang tumong nga kung mahimo makaabot sa Pentecostes kay ang posible nga mahitabo ipawali si Pablo didto uban sa daghan nga mga kaiglesiyahan nga natukod sa mga igsuon didto. Busa nag-agi siya atbang sa Efeso hangtod nga nakaabot siya sa Milito. Versikulo 17, gikan sa Milito nagpasugo siya ngadto sa Efeso sa pagtawag sa mga kadagkuan sa iglesia. O sa pag-abot na nila, siya miingon kanila sa ato pa sa nagkatigom na ang mga pangulo, libot kang Pablo, mao kini ang iyang gisulti kanila. Kamugayad na hibalo, kung giunsa nako sa pagkinabuhi uban kaninyo sa tanang panahon. Sukad pa sa unang adlaw sa akong pagtunog sa Asya, sa ato pa gipahinumduman sila ni Pablo. Nakakita kamo, nakasaksi kamo, nasayod kamo kung giunsa nako pagkinabuhi. Sugod gayud sa sinugdan sa pag-abot pa nako dinhi sa Asya. Nag-alagad ako sa Ginoo uban sa dakong pagpaubos ug uban sa mga luha ug sa mga pagsulay nga miabot kanako tungod sa laraw sa mga Hudiyo. Gi-esplikar pag-ayo ni Pablo nga sa pag-abot niya sa Asya, nag-alagad man siya sa Ginoo uban sa dakong pagpaubos. Mga igsuon, mahinumduman nato pag-ayo ang kinabuhi ni Pablo. Adunay pagpaubos sa matag usa pero si Pablo naghisgot sa dakong pagpaubos. Sobra nga pagpaubos ang iyang gihimo o ang iyang gipakita sa mga iglesia dinhi sa Efeso uban gani sa mga luha. Diba siguro nga naay mga naagian ni Pablo nga base nakatulo ang iyang mga luha siguro sa iyang pag-atiman sa mga pagsulay, mga problema. Matod pa niya nga miabot kaniya. Ug bisan man usab sa laraw sa mga Hudiyo, wala man siya makalikay niini. Naabot niya ug naagian niya ug maoy gipahinumdum niya sa mga pangulo nga karon gipaadto niya didto sa Milito. Kining tanan giagian ni Pablo uban sa dakong pagpaubos. Walay pagbagulbol hinuon sa pagdawat sa bisan unsa nga moabot kaniya maoy gisulti ni Pablo. Si Pablo maayo nga panag-ingnan, utalan-aon, panaminan sa tanan niya mga pangulo o sa tanan niya mga pastor nga gadumala sa matag iglesia nga adunay dakong pagpaubos unta ang atong isuot sa matag usa kanato para sa pagdumala nga dili sa ginahi nga paagi ang pagdala sa matag iglesia o sa mga kaigsuonan nato nga gipanalig kanato sa Dios. Diya sa versikulo 20, wala nako pakyasa ang pagsulti kaninyo sa bisan unsa nga makaayo ug nagtudlo kaninyo diha sa kadaghanan ug diha sa inyong kabalayan nga nagpamatuod sa atubangan sa mga Hudiyo ug sa mga Grigo mahitungod sa paghinulsol ngadto sa Dios ug sa pagtuo diha sa atong Ginoong Hesukristo. Sa ato pa si Pablo, sa panahon nga dito siya sa Efeso, wala man siya mupakya sa pagsulti sa bisan kinsa nga mga igsuon sa tanan nga makaayo kanila, sa panahon nga mutudlo siya, sa panahon nga makakoreksyon siya, ug sa daghan nga mga igsuon, bisan man sa kasimbahanan, ug bisan sa kabalayan, gibuhat niya ang tanan para lang nga madala unta niya ang tanan diha sa pagtuo. Mga igsuon, makita nato ang kinaiya o ang kinabuhi ni Pablo. Wala man siya magpataha, wala siya mataha sa pagsulti kung kinsa ang gasupak gatudluan niya o gapaniguruhan niya nga makabalik bisan man diha sa kabalayan, espesyalan niya sa pag-adto.
bisan man usab sa kasimbahanan diya sa kadaghanan musulti siya sa kung unsa ang makaayo sa matag usa. Ug gani bisan man diha sa mga Griego ug sa mga Hudiyo nagtudlo siya may tungod sa paghinulsol ug sa pagtuo diha sa atong Ginoong Hesukristo. Mga igsuon, makasiguro kita nga bisan sa kamatayon ni Pablo walay bisan usa nga nakasulti nga wala siya masultihin ni Pablo may tungod sa kaluwasan, kay ang tanan gibuhat ni Pablo para lang nga ang matag usa makaabot kanila ang paghinulsol. Ug diya sa bersikulo 22, ug karon tan-awa matud pa ni Pablo, minanduan sa espiritu muadto ako sa Jerusalem nga wala mahibalo ug unsay mahitabo kanako didto. Gawas sa matag lungsod ang Espiritu Santo nagpasidaan kanako nga ang mga gapos ug mga kasakit nagpaabot kanako. Sa ato pa si Pablo sa matag lungsod, matag dapit nga iyang maadtuan para sa pagwali, para sa pagpamatuod kang Hesukristo nga mao ang kaluwasan labaw sa tanan walay lain. Wala siya masayod kung unsa iyang maabot didto. Gawas lang sa gipasabot kaniya sa Espiritu Santo nga ang matag lungsod nga iyang maadtuan naaman ang mga gapos, ang mga kasakit, maoy iyang mapaabot, pananglitan makaabot siya dito. Wala si Pablo maghikaw, kung unsay mahitabo kaniya dito, maoy mahitabo. Versikulo 24, matud pa niya, hinuon ako wala mag-isip sa akong kinabuhi nga bililhon, umahalon alang kanako. Basta lamang, mahuman nako ang akong tulumanon ug ang katungdanan nga akong nadawat gikan sa Ginoong Hesus sa pagsaksi alang sa maayong balita sa grasya sa Dios. Mga igsoon, nasayod si Pablo, nakabalo siya nga para kaniya dili man mahal ang iyang kinabuhi, dili man bililhon ang iyang kinabuhi. Hinuon na niguro siya sa pagtuman sa tulumanon nga sa wala pa gani buhata ang kalibutan, daan na si Pablo gipili sa Dios nga mahimong iyang instrumento para sa pagsaksi sa maayong balita nga grasya lang sa Dios nga ang kaluwasan miabot sa matag usa. Wala siya mag-isip sa iyang kaugalingon niya mahal. Unta, mao gihapon ang atong hunahuna ug ang atong buhaton o ang atong kasing-kasing nga dili kita magpamahal sa atong mga kaugalingon hinuon, magpamahal kita sa trabaho nga gihatag sa Dios sa matag usa kanato. Diya sa bersikulo 25 nagpadayon siya sa pagsulti ug karon tan-awa, ako nahibalo nga kamong tanan nga akong natuan sa pagwali nako sa gingharian dili na makakita sa akong naong. Mao kini ang pinakasakit nga gisulti ni Pablo ngadto sa mga pangulo nga gipadto niya sa milito. Ug bisan pa kung aktual nga naa kita niini, siguro mabati nato nga bisan wala pa siya makalarga, mubati kita kamingaw nga unta makahandom pa kita nga makita pa nato pag-usab. Pero kining gisulti ni Pablo dinhi nga bersikulo, mga igsoon, nakabalik si Pablo sa Episo. Nakita nila pag-usab. Ang pinakasakit lang kay si Pablo nakabalik sa ila uban sa dako nga problema nga nahitabo sa iglesia dito. Busa sa atong pagtuon sa 1 Timoteo, masayra nato kung unsa ang mga nahitabo dito nga mga problema nga dinhi sa atong gibasa. Si Pablo gapasidaan pa lang ug dayon sa paglabay sa panahon nahitabo gayud kining tanan. Diya sa bersikulo 26, busa ni ining adlawa ipamatuod nako kaninyo nga ako walay sala sa dugo ninyong tanan. Nganong walay sala si Pablo? Kay ang tanan gibuhat niya nga walay kataha ug wala niya pakyasa ang matag usa sumala sa gikinahanglan nga giya sa Dios para kaniya. Busa ni ining adlaw ipamatuod nako kaninyo nga ako walay sala sa dugo ninyong tanan, kay wala man ako itago kaninyo ang tanang katuyuan sa Dios. Tanan niya gihisgutan, tanan niya gisulti, ang tanan makaayo kanila. Ug diya sa bersikulo 28, matud pa niya, bantayin ninyo ang inyong kaugalingon
ug ang tibuok pundok. Ang iglesia, matud pa niya sa mga pangulo, bantayan ninyo ang inyong kaugalingon ug ang tibuok pundok. Nga niini ang Espiritu Santo naghimo kaninyog mga tinugyanan. Sa ato pa, gibalik niya pagsulti kanila. Human sa tanan, nagihisgutan niya ang iyang kaugalingon ug ang iyang pagkinabuhi dito sa iglesia sa Efeso. Dinhi sa bersikulo 28, naghisgot siya nga kinahanglan bantayan sa mga pangulo ang ilang kaugalingon. Kaya unsaon nila pagatiman sa iglesia kung ang ilang mismong kaugalingon mahimo nga salagpitanan o problema diha sa iglesia? Unsaon nila pagatiman ang tibuok pundok, ang iglesia nga gipiyal kanila sa Ginoo bisan ang ilang kaugalingon dili nila mabantayan? Balikon ko kini sa pagbasa. Bantayan ninyo ang inyong kaugalingon ug ang tibuok pundok nga niini ang Espiritu Santo naghimo kaninyog mga tinugyanan sa pag-atiman sa iglesia sa Dios nga iyang nabatunan pinaagi sa dugo sa iyang kaugalingong anak. Bersikulo 29, ako nahibalo nga sa akong pagbiya ang mga bangis nga mga lubo mosulod nga na kaninyo nga walay sayluan sa panon. Ugikan gayud kaninyo adunay mutungha nga mga taong magsulti ug sukwahi nga butang aron sa pagdani sa mga tinun-an sa pagsunod kanila. Sa ato pa si Pablo naghisgot, bantayan ng kaugalingon sa mga pangulo. Kay matud pa niya diya sa bersikulo 29, nagpasidaan siya nga sa iyang pagbiya naay bangis nga mga lubo nga mosulod nganha kanila. Sa ato paghisgutan ni Pablo, kining bangis nga mga lubo pakasusama sa mga iro nga mga ihalas, nga mga dagko nga andam gyud mo kunis-kunis ug mawatas-watas sa tanan nga mga tao. Ug kining gisgutan ni Pablo, nga bangis nga mga lubo nga pakasusama sa mga kalasanon nga iro o ihalas nga iro, mga tao man kini nga mosulod sa matag iglesia ug magsulti ug mga sukwahi ug mga pagdani nga para lang makasunod kanila. Matud pa ni Pablo, gikan sa gawas ug bisan gani mismo sa sulod sa iglesia adunay mutungha nga bangis nga mga lubo. Mini nga mga magtutudlo nga ang ilang tumong buhaton nila nga puhunan ang iglesia, buhaton nila nga dili nila ipasunod kang Hesus kundili ipakaimportante nila ang pagsunod kanila. Si Pablo nagpasidaan ngadto kanila. Busa diya sa bersikulo 31, busa pagbantay kamo ug hinumdumin ninyo nga sulod sa tulo ka tuig sa adlaw ug gabii wala ako muhunong sa pagpahimangno sa matag usa kaninyo uban sa luha. Dinhi nga bersikulo gipahinumduman ni Pablo ang mga pangulo sa Efeso kung giunsa niya pagkinabuhi uban kanila sa tanang panahon. Gikan sa una niyang adlaw sa Asya, ug ang Efeso sakop man sa Asya, nag-alagad siya sa dakong pagpaubos para nga ang tanan makaangkon sa paghinulsol. Mga igsuon, para kanato ilabi na kitang mga pangulo, kinahanglan niya magkinabuhi kita nga sama kang Pablo diha sa dakong pagpaubos uban ang pag-alagad kang Ginoo. Mo'y gusto ni Pablo ug mausay gusto sa Dios para dinhi kanato. Dili lugar atong hunahunaon nga misyonero ta, pastor ta, pangulo ta, kinahanglan kita pirmi ang masunod. Dili man kinahanglan nga ang atong pagdala sa iglesia nga gipiyal sa Ginoo uban sa pagpaubos para nga ang matag usa makasunod sa kun unsa ang gusto sa Dios uban sa dakong gugma. Kung dili nato mamaster ang pagpaubos, klaro nga mahitabo maapektuhan ang atong pagkapangulo. Ug kulang gayud ang atong pagka-epektibo ingon niya pangulo sa iglesia. Basin daghan ang masuko kanato. Siguro kung dili nato mamaster ang pagpaubos. Ang mapaytason mga igsuon ipaubos ni Hesus apan ang mapaubsanon iyang ipataas. Busa gikan niining testigos ni Pablo mahitungod sa iyang ministry sa Efeso. Bisan kung wala kitay lain nga punto gikan niining bersikulo nga makuha,
Ipasunop nato sa atong kasing-kasing nga kinahanglan apaso nato sa tanan gay nga mga pangulo sa iglesia ang pagpaubos nga sama sa gibuhat ni Pablo. Bisan wala kitay makuha ang lain nga mga punto gikan niining bersikulo, kinilang ang pagpaubos maoy mas paniguruhan nato ug panganduyo nato sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Usahay na ay panahon nga makapataas ang matag usa kanato, dili malikayan. Apan kung mahitabo man galing, ditsugin kita sa gasudyaan ni Hesus. Kung kinahanglan mamati kita kaniya, ug magpabag-o kita kaniya aron mahimo kitang mga mapaubsanon nga sama sa tumong ug gusto sa Dios para sa matag usa kanato. Iambisyon nato ang kalidad sa pagkamapaubsanon. Bansayo nato ang atong kaugalingon sa pagpaubos. Kay usahay makapataas lagi kita, pero pirmi nato buhaton ang pagpaubos. Magpaandir kita kang Hesus aron mahimo kita mapahinumsanon sa usag-usa ug makita dayon nato nga magmabungahon kita sa atong pagdala sa iglesia sa Ginoo nga iyang gipiyal kanatong mga pangulo. Mga igsuon, walay labaw sa pagpaubos. Kung naay mga igsuon nga atong madalon nga mga gahi, ikinaiya ang pagpaubos, madala sila o gani, paniguruhon po nila ang pagpaubos, ngay makikinabuhi nila sa ilang pagsunod diha sa Dios. Nakita pa sa kinabuhi ni Pablo, nga wala niya pakyasa ang pagsulti sa mga taga-Efeso sa bisan unsa nga makaayo kanila. Nagtudlo siya sa kadaghanan, diya sa panahon sa panimbahon ug sa ilang kabalayan. Kada naay nakita ni Pablo nga igsuon nga nagkinahanglan sa pagdasig o nagkinahanglan sa pagbadlong o paghapuhap, wala niya ipababag ang kataha. Iya gayong giduulan o gitabangan. Mao kini ang makita nato nga kalidad o kinaiya ni Pablo. Mao kini ang usa ka importante kaayong kalidad nga kinahanglan makuha sa mga pangulo sa iglesia aron walay ilang mapakyas pagtabang sa mga igsuon sa ilang pagsunod kang Hesus. Mga igsuon, paniguruhan nato unta dili kita mataha. Mga igsuon, dili masuko ang atong mga igsuon kung atuan nato sila aron sa pagdasig ug pagtabang kanila. Magpasalamat tinuon sila ug kasagara maminaw gayud sila kanato kung mo'y atong tumong ngadto sa ilang tagsa-tagsa ka mga kabalayan. Tanan kita makabati og kataha ug kaulaw usahay. Tao man kita nga usahay di nato malikayan. Apan kinahanglan nga dili kita magpaandir o magpamando niini. Dili nato buhaton nga maoy mumaniuber sa atong mga tagsa-tagsa kakaugalingon ang kataha kay kung ato kining ipadayon posible dili nato mabuhat kung unsa ang katungod nga gibhatag kanato sa Dios. Ang kaula og kataha makadaot sa mga magtutuo, labi na sa mga pangulo. Kay kung atong ipahari sa atong mga kinabuhi, dili man magamit ni Hesus ang atong mga baba. Mahimo kita nga murag mga amang, dili makasulti. Imbes daghan unta ang kinahanglan sa atong pagsangyaw ug pagtudlo. Pero tungod sa kataha, dili mabuhat. Kung unsa ang gusto ipaabot sa Dios, pinaagi ka nato para ato nga mga igsuon. Magpainobsa na kita sa usag-usa ug dili nato ipahari ang kataha aron makapanudlo kita ug makadala sa mga iglesia nga gipiyal ni Hesus kanato. Maoy tumo, maoy plano sa Dios sa matag usa ka pastor o pangulo. Karon nga gasugod kita sa pagtuon sa 1 Timoteo, ipasunod gid nato kining duha ka kalidad o klase nga kasing-kasing ug challenge kini ilabi na sa matag usa ka pangulo nga magpainobsana kita sa usag-usa ug dili nato ipahari ang kataha. Padayon kita, dili ba giingnan ni Pablo ang mga pangulo sa iglesia Efeso sumala sa gibasa nato ganina nga naay mga mini nga mga magtutudlo nga mosulod nga kanila nga gitawag niyag mga bangis nga mga lubo. Manudlo kining mga lubo ug mga bakakon ug mga hiwi nga doktrina
aron madagmalan ang pagsunod sa mga karnero kang Hesus. Mo'y tumong nila. Usahay gaupir silang kwarta ug mga livelihood nga mga paon. Mo'y gamito nila para nga ang tao makasunod sa ila ug panganduyon nila kining mga livelihood nga giupir nila. Uban dayon sa mga bakak nilang mga doktrina aron mahaylo ang mga igsuon sa pagsunod kanila ug dili man ni bag-o. Gibuhat ni Pablo ang pagpasidaan ngadto sa iglesia sa Efeso paglabay sa panahon na hitabo ug bisan sa ato nga panahon karon. Daghan ang inani ang gabuhaton. Kasagaran ang mga mini nga mga magtutudlo gasulti nga kinahanglan plasan si Hesus. Usa ato pa kulang ang pagkaluwas sa tao kung igo lang mutuo kang Hesus. Kinahanglan nga aduna pay mga gabuhaton sumala sa gisulti ni ining mini nga mga magtutudlo nga pakasusama sa mga bangis nga lubo nga ang ilang tumong kunis-kunison nila ang atong mga prinsipyo hangtod nga manunod ang atong pagtuo. Gapasunod sila sa ilang kaugalingon ug dili kang Hesus. Busa grabe ang pagpahimangno ni Pablo sa mga pangulo sa iglesia Efeso nga magbantay gayud sila aron dili nila makapasulod ang mga mini nga magtutudlo. Gani, giingnan sila ni Pablo nga gikan kanila mismo naay mutungha nga mga mini nga magtutudlo. Gikan sa kaugalingon nilang iglesia mutindog kauban nila hangtod nga mutindog o magpaila yung mutudlo nga dili gani makabasi sa kung unsa ang gisulti ni Hesus sa matag usa. Dili gani mabasa diya sa Biblia. Sama nga gabantay ang mga magbalantay sa mga karnero, aron dili sila maunsa, kinahanglan niya magbantay usab ang mga pangulo sa iglesia, aron dili madagmalan ang ilang mga karnero sa mini ug bangis nga mga magtutudlo. Ug kining ipasidaan ni Pablo sa mga pangulo sa iglesia Efeso may tungod sa mini nga mga magtutudlo, natuman gayud nahitabo kay naa lagi mga mini nga mga magtutudlo nga mitungha nga nanudlo o mga hiwi nga doktrina nga gikan sa ilang kaugalingong iglesia. Gisultihan nila ang mga magtuto sa Efeso nga kinahanglan mubalik sila sa balaod ni Moises o dili sila mukaon sa ubang mga pagkaon ug ato kini mahibaw-an sa atong pagtuon sa 1 Timoteo kay ato kini masayran nga mao kini ang mga sayop nga gitudlo sa mga mini nga magtutudlo nga nakasulod sa iglesia sa Efeso. Agi pa dayon paghisgot sa background sa 1 Timoteo. Sumala sa atong nahibaw-an sa mga buhat kapitulo 28 nga mao ang katapusan niya kapitulo sa mga buhat. Atong nasayran nga sa biyahe ni Pablo padulong sa Roma. Naguba ang iyang barko dito dapit sa Malta nga mao iyang gisakyan uban sa 276 ka mga binilanggo uban sa mga sundalo nga naghatod kaniya padulong sa Roma. Ug dayon nabilanggo si Pablo dito sa Roma. Apan paglabay sa pipila ka tuig gikan sa iyang pagkabilanggo, gipahawa siya sa bilangguan ug gipagawas ug nakabalik siya sa Efeso. Kay naa siya nabalitaan nga nakaalarma kaniya busa mibalik dito. Sa atok ba nakaabot lugar kang Pablo ang nahitabo dito sa iglesia sa Efeso nga sa iyang pagpasidaan nga dito pa siya sa Milito uban sa mga kadagkuan sa iglesia Efeso karon nahitabo na nga maoy nakaalarma kaniya busa sa pagawas niya sa Roma sa iyang pagkabilanggo mibalik siya dito. Ug giuban ni Pablo si Timoteo. Ug pag-abot nila sa Efeso, gitangtang ni Pablo ang pagkapangulo sa duha ka mga pangulo sa iglesia Efeso nga kung atong mabasa diha sa 1 Timoteo kapitulo 1 bersikulo 20. Gidisiplina niya sila ug magtuon kita mahitungod niini sa 1 Timoteo kapitulo 1 ang mahitungod niini. Mga igsoon, nakabutang si Pablo ug si Timoteo sa lisod nga problema sa Efeso ug naningkamot sila sa pagpabarog sa mga magtutuo. Ug human sa pipila ka panahon, miadto si Pablo sa Macedonia apan gibilin niya si Timoteo sa Efeso isip pastor nila
aron makapahiuli niya ang iglesia. Sa ato pa, nagpadayon si Pablo sa Macedonia, apan si Timoteo mao'y iyang gibinlan sa iglesia Efeso. Ug sa dito si Pablo sa Macedonia, bugat sa iyang kasing-kasing si Timoteo. Ug ang problema sa iglesia Efeso, may tungod ni ining mga mini nga mga tudlo nga adunay nagtudlo ug nagtungha diya sulod sa iglesia. Busa nagsulat siya kang Timoteo ug gihatagan niyang mga tudlo may tungod sa mga butang nga kinahanglan niyang ibarog sa iglesia. Ug kining sulat ni Pablo kang Timoteo ginganlan 1 Timoteo. Ug nahimo ang mga tudlo sa 1 Timoteo nga guide ug baruganan alang sa tanang mga pastor sa kalibutan. Sa ilang pagdala o pagdumala sa ilang mga iglesia, kinilunggang sulat ni Pablo para kang Timoteo sa tibuok kalibutan na himo nga maoy gasundon o maoy ga panaminan kung unsa-unsaon pagpalig-on o pagpatubo ang iglesia nga gipiyal kanila sa Ginoo. Mao kini ang ubang background sa libro nga 1 Timoteo ug uban usab nga background sa nahitabo sa iglesia Efeso. Ug sunod nga episode magpadayon kita sa pagtuon sa 1 Timoteo. Mga igsuon, para niini nga primero nato nga pagtuon sa 1 Timoteo, para sa atong homework, palihog basaha diya sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay ang 1 Timoteo kapitulo 1, versikulo 1 hangtod sa 20. Ug dayon diya sa 1 Timoteo kapitulo 3, versikulo 14 hangtod sa 15. Para nga maandam ang inyong mga hunahuna para sa sunod nga episode, igo na lang nato pagahisgutan ang sulod niini nga bersikulo o kapitulo. Salamat mga igsuon ug maayong adlaw.